rice okay na. Magsabaw ko og isda para panood to. Nya dala na ni panihapon. Isda, yummy. Unan. Oh, parang tinula dahil tinula. Later is the lamas tomato. Ako sa tindahan, sideline. Sideline luto. Ito. Sabawan nga isda. Out of tomato. Out of tomato kay layo. Nahutan ko sa tomato. So akong timpla kay asin ra og vinegar. And then gamay nga oil. Maura. Daog na akong paniud to. Kinani bala ni gula ni siya tomato. Basta daog na ang ako ang paniud to. Kina akong paniud to di sa store. Ako ra man pong usa. So okay na simple pero lami.